Kita nagatigom sa ngalan sa manok sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaka ninyo. Manasa kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron mandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nagamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo ako iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunong ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Cristo, kami, Cristo, kami, Himaya sa Diyos dito sa langit. Ukatay saya ng mga Tao din sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagdaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, bukong anak sa Ama. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nag-awakan sa sala sa kalibutan, kaluhin kami. Ikaw nagalingkod sa lusaman, dawatan among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lang ang santos, ikaw lang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang dulo, Jesucristo. Upang sa Espiritu Santo, Diyos ay maya sa Diyos na Ama. Magampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilununta na mo nga Diyos ang imong buktong anak.
Bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, ug simbahon namo ang santo ninyo nga among Ginoo, nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pakabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa mantinud-ano nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangob sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Jesu-Kristo imong anak, nga buhiyog hari uban kanimong sa Espiritu Santo, Diyos ang tuod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa pagkakita ni Atalia, inahan ni Ahasias, nga patay na si Ahasias, nga iyang anak. Gipamatay niyang tanang sakop sa rianong banay. Apan si Huas, usa sa mga anak ni Ahasias, giluwas ni Joseba, nga iyaan sa bata, o gitaguan niya ang bata o ang iyang yaya, sa usa ka sikretong lawak sa templo, busa wala maapil pagpatay ang bata. Sulod sa unom ka tuig, gitaguan ang bata uban sa iyang yaya didto sa templo sa Ginoo. Samtang maoy nagmando sa nasod si Atalia, ingon nga rayna. Sa ikapatong tuig, gipatawag o gipaadto ni Huyada sa templo sa Ginoo ang mga opisyal sa mga gwardya, sa hari, o gipauyon niya sila sa laraw nga iyang buhaton. Gipakita niya sila sa anak sa hari nga si Huas. Gibuhat sa mga opisyal ang gisugo ni Huyada, ang pari, og nagdala og tagsa-tagsa kanila sa ilang mga tao nga walay buhat sa adlawng ipapahulay, og miadto sila kang Huyada. Gihatag ni Huyada ngadto sa mga opisyal ang mga bangkaw o mga taming ni Hari David nga dito tipigi sa templo sa Ginoo. Unya gipahiluna niya ang mga gwardya libot sa sidlakang bahin sa templo. Unya gidala niya sa gawas ang anak sa hari o gikoronahan niya o gihatagag kopya sa mga balaod bahin sa paghari. Unya iyang gidihugan o gipaila nga hari na. Tapos niini na makpak sila og miingon, mabuhi ang hari. Sa pagkabati ni Atalia sa kabanha sa mga gwardya o sa mga tao, misulod siya sa templo. Nakita niya ang hari nga nagbarog duol sa haligi, sumala sa nandan o diha tupad kaniya ang mga opisyal sa mga gwardya o ang mga trompetero, o nakita usab niya ang katawhan nga nanagmaya o nagpagtingog sa mga trompeta. Gigisi niya ang iyang bisti o misigit sa pag-ingon, mabudhion! Mabudhion! Gimanduan ni Huyada ang mga opisyal sa kasundaluhan. Dadaan ninyo siya sa gawas o patya si bisan kinsa nga muluwas kaniya. Kay dili man gusto si Huyada nga patyon siya sulod sa templo. Busa gidakop nila siya o gidalaagi sa pultahan kagingan lag pultahan sa mga kabayo o gidala sa palasyo sa hari o dito gipatay siya. Unya gihimo ni Huyada ang usa ka kasabutan tali sa Ginoo sa hari o sa katawhan, nga sila mauna ang katawhan sa Ginoo. May kasabutan usab naghimo tali sa hari o sa mga tao. Unya ang tanang mga tao miadto sa templo ni Baal o ilang giguba kini. Gidugmok nila ang iyang halaran o mga larawan o gipatay nila si Matan, ang pari ni Baal, at ubangan sa mga halaran o ang mga pari
nagbutang og gwardya sa templo sa Ginoo. Busa naglipay ang katawan og nagmalinawon ang syudad. Tapos nilapatya si Atalia didto sa palasyo sa hari. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mipili sa Sion, ngayahan puloy anan. Ang Ginoo mipili sa Sion, ngayang puloy anan. Ang Ginoo nanumpa kang David, usa ka maligong saan nga dili niya bakwiwon. Palingkuron ko sa imong trono, ang imong kaugalingon na. Ang Ginoo'y mipili sa Sion, ngayang puloy anan. Kung ang imong mga anak mag-amping sa akong kasabutan, ug sa mga kasuguan nga akong itudlo kanila, ang ilaw sa mga anak hangtod sa kahangturan, mulingkod sa imong trono. Ang Ginoo mipili sa Sion, ngayang puloy anan. Kay ang Ginoo nagpili sa Sion, gipalabi siya alang sa iyahang puloy anan. Kayang Sion mao ang akong pahulayanan sa kahangturan. Diha kaniya magpuyo ako, kay gipalabi ko siya. Ang Ginoo'y mipili sa Sion, ngayang puloy anan. Diha kaniya patubuon ko ang gahom alang kang David. Magbutang akong suga alang sa akong dinihon. Ang iyang mga kaaway suluban ko sa kaulaw. Apan diha kaniya musidlak ang akong korona. Ginoong ipili kang sa Sion, ngayang puloy anan. Hallelujah,
ninyo. Anak sa Ginoo, Kinudlogikan sa Ebanghelyo, sumalang ni San Mateo. himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi, dinhi sa yuta, kay kutkuton lamang kini sa taya, ug sa anay, ug makawat usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon kamo, ug mga bahandi didto sa langit, diin walay taya, ug anay nga makakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, at tua usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Ang mata maoy suga sa lawas, kun maayo ang imong mata, maputos sa kahayag ang tibuok mong lawas, apan kung dautan ang imong mata, maputos sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa kun ang imong suga kangit-ngit di ay, pagkangit-ngit gayud niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko din ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Ayaw kamo pagtigom og bahandi dinhi sa yuta, kay hain gani ang inyong bahandi, at tua usab didto ang inyong mga kasing-kasing. Sa atong ebanghelyo karong adlaw, mga igsuon, si Jesus nagtudlo kanato may tungod sa tinuod gayud nga bahandi. Daghan kita og mga butang nga atong gipaningkamutan sa atong kinabuhi. Sama na lang sa kwarta, kaptangan, dungog o kalampusan. Apan gipahinumduman kita ni Jesus nga kining tanan temporaryo o kasamtangan lamang. Ang tinuod nga bahandi, mga igsuon, mao kadto dili matayan, matut pa sa ebanghelyo, ni makutkot sa anay ug dili usab makawat sa kawatan. Dapat, mga igsuon, ingon ini ang kalawom sa atong relasyon sa Ginoo, nga mahimo nato ipadayag pinaagi sa atong mga maayong buhat. Nag-ingon usab si Jesus, where your treasure is, there your heart will be also. Mga igsuon, atong pangutanon ang atong mga kaugalingon. Asa ba karon ang atong kasing-kasing? Naa ba kini sa Dios o napasulabi ba kini sa mga butang nga kalibutanon? Sa unang pagbasa, mga igsuon, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari, nadungog nato nga si Joas giluwas ni Jehosheba gikan sa kamot ni Atalia, bisan pa sa kadautan o kagubot sa gingharian. Ang Dios, mga igsuon, nagpabilin nga matinud-anon sa iyang saad ngadto sa kaliwat ni David. Ang paglingkod ni Joas sa trono, usa ka timaan nga ang tinuod nga hari ug ang tinuod nga gahom nagagikan sa Dios lamang. Ang katawhan nalipay ug ang siyudad nahapsay pag-usab, tungod kay ang kabubuton sa Dios natuman man.
Mga igsoon, dinhi makita nato nga ang Dios mao gayud ang atong pinakadakong bahandi. Dili ang trono, dili ang kalibutanon nga gahom, kundili ang presensya sa Dios nga naggiya o nagpanalipod sa iyang katawhan. Mausap kini ang mensahe sa atong salmo responsoryo karon. Ang Ginoo mipili sa Sion nga iyang puloy-anan. Ang Sion dili lamang usa ka lugar mga igsoon, simbolo kini sa presensya sa Dios, taliwala sa iyang katawhan. Karon pinaagi sa atong pakabinunyagan, kita nahimong templo sa Espiritu Santo. Ang pangtana, does God truly dwell in our hearts? O napuno ba kining atong kasing-kasing sa mga kabalaka, kasina, garbo o mga material nga mga tinguha? Nag-ingon usab si Jesus, ang mata mao ang suga sa lawas. Kung ang atong pananaw limpyo ug nagtutog lamang sa Dios, ang atong tibuok kinabuhi mga igsoon mapuno usab sa kahayag. Apan kung ang atong pananaw natabunan sa kahayag, kahakog, pinaagi sa kahakog o paka-self-centered, nan musulod gayud ang kangit-ngit sa atong kasing-kasing o sa atong kinabuhi. Sumala pa sa pagtulunan ni San Agustin, our hearts are restless until they rest in you, O Lord. Bisan unsa pa kadaghan ang atong maangkon sa kalibutan, dili gayud kita matagbaw hangtod nga ang Dios mao ang sentro sa atong kinabuhi. Mga igsoon, karong adlaw atong susihon o pamalandungan ang atong mga prioridad sa kinabuhi. Ang atong tinuod nga bahandi, dili kung pila ang nagdeposito sa bangko, dili ang atong mga kaptangan, kundili ang grasya sa Dios nga mao ang pagtuo, ang paghigugma, ug ang pag-alagad sa atong isig kaingon. Hinaot nga sama sa Sion nga gipili sa Ginoo nga iyang puloy-anan, ato usab himuon ang atong kasing-kasing nga usa katakos nga puloy-anan sa Dios, pinaagi sa atong pag-ampo, paghinulsol o paghigugma sa uban. Hinaot paunta. Si Jesus naghagit kanato sa pagtigom og mga bahandi didto sa langit. Ipunting nato ang atong mga kasing-kasing ngadto sa langit sa atong pag-ampo. Sa matag pangamuyo kita moingon, kaluy kami Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan, maglingkawas sa katawhan gikan sa kaulipnan sa materialismo, pinaagi sa iyang kanunay pagtudlo sa mga mithi sa gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga politiko ug ang mga pangulong sibil mupasiugdag mga programa ug mga proyekto alang sa kinatibok ang tingusbawan sa katilingban ug sa mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang katawhan nga gitugyanan og dakong bahandi makaamgo sa ilang pagkapiniyalan, inay bugos nilang panag-iyahon ang ilang mga kabtangan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga gihikawan sa mga butang dinhi sa kalibutan,
makaamgo sa katahom sa pagpunting sa ilang mga kasing-kasing ngadto sa mga langitnong bahandi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapuslanon alang kanato, nga ang halangdon Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa mga kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Nga sila nga nagantos ug namatay, diha sa pagtuo, makaangkon sa ilang ganting langitnon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Sa ilom ato karing padangat sa Dios ang atuang mga taksa-taksa ka mga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Langit nung amahan ang imong gugma alang kanamo, dili gayud mausab ni mahanaw. Ihata kanamo ang kadasig aron magalakaw kami diha sa imong presensya sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan makagahom sa tanan. Dawaton na daw sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kabul alang sa bagdayo bagimaya sa iyang ngalan. Ano sa nakapuslanas tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios among amahan uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhay nga pagtuo nagasaulo kami karong adlaw sa mga misteryo sa pakabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo himuwa nga kining sakripisyo din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba magpasiguli kanamo nganhas kanimo sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manasang kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Makayong mataro. Santos nga mahal Dios nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya mawang pulo nga walay sinugdan ug walay katapusan. Nga sa katingalahang pakaimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo. Ug bagong ulagway sa imong himaya. Diha kaniya gila namo ang Dios nga nahimong makita. Ubusan na dasi kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ubusa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santo Deus,
Ginoo. Puno ang langit at yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan, usana sa kahitasan. Dayulang nag-aagi sa Ginoo. Sana sa kahitasan, Usana sa kahitasan, Usana sa kahitasan, Usana sa kahitasan. Santos kay ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalang imong Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini, ngadto siyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini, ninyo nga tanan o kana, kay kini mawang akong lawas, nga itugyan alang ka ninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini, ngadto siyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini, o Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga'y ulalang kaninyo, ugalang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo balik nga. Ang paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayon nga moatubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Gada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan, uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga man, diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanuna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaynua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo managarian, ikaw ang maghimaya, hangtod sa kahangtulan. Ginoong Jesucristo, nangingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Maanaw sa kalimot. Mga igsoon, ato karing pakita ng atong panag-inigsunay. Peace be with you. Bural sa Diyos na nangawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maruy ka, ganda mo. Bural sa Diyos na nangawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka, ganda mo. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga kasalanan sa kalibutan. Hatagi kami sa kalibutan. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay makalawat kanimo, apan ipambulong lamang ug mamaayo. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato alang sa kinabuhing dayon. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako. Ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nanha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos sa mga manining santos ng Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom uban sa santo ninyo, nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon kaalam o grasya. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Katilimbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo ninyo. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari o among Diyos, nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagruso, dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami og sudunga kining mga kabos nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong sa among mga pulong, mahitungod lamang kanimo sila maghiskot sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabuguton, linisa ang among lawas, santosa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay maoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mamilitayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok pinaagi sa madasigong kakugi. Himuha kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tuluy kami hinigugmang Santo Niño, sa kawalay bili sa kalibutan, sa kamili sa langit, sa kamubot na sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta mahikalimot kanimo, ka kami magsimba kanimo,
maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala na ipagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapausanong pagsalig. Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kunang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumong nga gugma ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit og ang among ulo o mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang mga paghisokamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo, nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bug-os namong kasing-kasing dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami mohunong sa pagdayeg kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluy-on ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuha nga mo mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumong nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagul-anan o kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatia ang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdayeg kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Maanasap kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagawom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng santos nga misa, atong dadon ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño!